Nakaposas na ang mga suspect kadag atubang sa mga ebidensyang nasignit sa ilang posesyon atol sa gihimong drug buy bust operation bandang alas 10:47 kagabi Enero 31. Subay sa report, nagpahigayon og drug bust operation ng kapulisan sa Digos nga gipanguluhan ni Police Captain Diosdado Niones II kauban ang RPDEO team, PDEO PIU, PDEA ug RIU PIT sa Davao del Sur ug napalitan nila ang suspect og usa ka sachet sa gituuhang shabu. Matod sa mga pulis, wala silang magdahom nga ilang maabtan ang tulo ka mga sospitsado nga nagpat session dinha sa may Purok Palmera, Rojas Street, Barangay Zone 2, Digos City. Ug nasignitan pa sila og laing upat pa ka mga sachets na naay sulod sa gituuhang shabu. Giila sa kapulisan ang mga suspect nga sila McQueen Quijano Macaresa, 36 anyos, residente sa Barangay Zone 2, Digos City. Clifford Delgado Cañada, 30 anyos, mekaniko, taga-Gihing Hagonoy, Davao del Sur. Ug Jamael Arbol Pacalma, 28 anyos, laborer, taga-Barangay Aplaya, Digos City. Mukantidad tanan sa 72,150 pesos ang nasignit nga droga gikan sa mga suspect nga napriso na karon sa Digos City PNP. Sumala sa mga pulis, si Macaresa ang dugay na nga ginapanid-an tungod sa illegal niini nga binuhatan.